Okay, kumusta? Karon, atong susihon ang usa ka medyo misteryoso nga pangitabo sa kasaysayan. Ug labaw sa tanan, atong tan-awon ang usa ka makapaik-ag nga pagpasabot kung ngano kuno kini nahitabo. Tara, sugod na ta. So mauni ang sentro sa ato ang istoryahan. Sa tuig 1844, naay katingad-an nga nahitabo sa mga simbahan didto sa Amerika. Usa ka dako nga krisis sa pagtuo. Unsa man jud ni? Nganong nahitabo man ni? Para masabtan jud nato kung unsan ikagrabe, paminawa ra gud ni. Gikan ni sa usa ka iladong tawo ni adtong panahona si Professor Finney. Matud pa niya, ang espiritualong paggawalay gana o, katapol. Grabe na kuno kalawom, makahadlo kuno. Ug dili lang siya ha, naapoy usa ka pastor sa Philadelphia, si Mr. Barnes nga naglibog sad. Imagine, sulod sa 20 ka tuig, kada may komunyon siya, naagyoy magpabunyag o bagong miyembro. Apan kalit lang, boom! Mihunong, way bag-o, way nakabig. Murag, nahubsan ba? Okay, pero aron masabtan gyud nato nang nahitabo sa 1844, kinahanglan ta mo balik og gamay. Tan-awan nato kung unsay nahitabo sa mga tawo sa wala pa kana. Og dinhimo sulod sa istorya ang usa ka tawo nga ginanglag William Miller, apil ni iyang mga kauban. So unsa man gid diay ilang tumong? Mao ni ang importante. Sumala sa atong source, ang ilang tuyo dili man diay maghimo og bagong simbahan o sekta. Gusto lang nila nga tabangan ang tanan nga mga simbahan. Giunsa, pinagi sa pagpukaw sa mga tawo aron mangandam sa gitawag nilang umabot nga paghukom. Gani, si William Miller mismo niingon ana. Ang tuyo ra jud niya, matod pa niya, mao ang pagtabang sa tanan. Abi niya malipay ang tanang Kristiyano sa iyang mensahe. Ug sa sinugdanan murag mao man gidto ang nahitabo no. Pero sama sa daghang istorya, nausab ang dagan. Kanang maayong pagdawat sa sinugdanan, nahimo siyang lahi na kaayo. Bugdinhi, klaro kaayo na tumakita ang kausaban. Sa sinugdanan, okay pa, gipaminaw pa siya. Pero wala magdugay ang mga leader mismo sa simbahan na ang misupak. Grabe no, gidili na gyud nila nga hisgutan pa ni sa ilang mga pulpito. So unsa may nahitabo tungod aning pagsupak? Sa tingi init sa 1844, paminaw ani, mga 50,000, 50,000 ka mga magtutuo ang magbiya sa ilang mga simbahan. Grabe kadaghanaan nga numero labi na ni adtong panahon na. Okay, so karon, dinhi na nato i-konekta ang tanan. Mao ni ang pinakasentro nga argumento sa atong source. Unsa man gid guno ang connection aning pagsalikway sa mensahe ung kanang kalit nga paggunod sa espirituhanong kalihukan. Ang argumento sa tagsulat, simple ra gyud, murag cause and effect. Ingon ani. Una, ang Dios nagtanyag kuno og kahayag o sa kamensahe o kamatuoran. Ikaduha, kung kalang kahayag isalikway sa mga tawo o simbahan na ay resulta. Ang ikatulong nga lakang, musunod kuno dayon ang espiritual nung kangitnitek. Ang pagtuo og gugma, mubugnaw. Og klarohon nato niha kay importante ni, sumala sa tagsulat, dili ni pasabot nga gipasagdan o gitalikdan sa Dios ang mga tawo. Dili, kini kuno ang natural nga resulta sa desisyon sa tawo. Kung isalikway nimo ang kahayag, unsa may mabilin? Kang itingkit, di ba? Karon, para mas ihiwalagay pa jud kining kahimtanga, migamit ang tagsulat og usa ka kung simboling pulong gikan sa Biblia. Usa ka ngalan nga pamilyar sa kadaghanan. O ganang pulunga, mao ang Babylonia. Nga naman, kay gikan man ni sa Babel, nga ang buot ipasabot kalibog. Og sa Biblia, kini nga termino gigamit para sa mga relihiyon nga, maybe na sa ilang original nga pagtuo, nahimong apostata, nahimong magubot. So, unsay mga sintomas aning simbolikong Babylonia sumala sa atong source? Mao ni. Una, ang sobrang pagpakihigala sa kalibitan. Unya, andam isakripisyo ang kamatuuran para lang mapopular o dawaton sa kadaghanan. Ug sa katapusan, ang pagkahimong dunot gikan sa usa ka kaniadto putli nga kahimtang. Ug ang pinakaimportante dinhi giingon sa tagsulat nga kining tagkahulog wala lang para sa usa ka simbahan. Tile, pwede kuno ni mahitabo sa bisan unsa nga relihiyosong grupo nga kaninto limpyo og putle apan sa kadugayan nahimong kalibutanon og nagkompromiso.
Pero wala pa diha nahuman ng istorya ha. Kay matud pa sa tagsulat, kanang nahitabo sa arang 1844, sinugdanan palang daya ito. Sinugdanan sa usa ka mas dako ug nagpadayon nga proseso. Kanang pagkunhod nga nagsugod sa 1844. Sumala sa teksto, usa ra kuno nakalakang sa usa ka mas taas nga proseso. Usa ka proseso nga magpadayon kuno hangtod sa usa ka pinal nga panawagan. Matod pa, samtang nakadugay o samtang ang mga simbahan magpadayon sa pagkakalibutan noon, ang kalainan tali sa duha ka klase sa mga tao, mudako ug mudako. Hangtod sa punto nga ang pagbulag dili na gyud kapugnan. Ug mao na ni ang kinatumuman sa tibuok argumento sa tagsulat. Kining tanan mutultol kuno sa usa ka pinahion nga mensahe sa kapasidaan na makita sa pinadahayag 18:4 nga nag-iingon. Gumulag kamo kaniya akong katawan. Usa ka panawagan sa pagbulag gikan sa mga sistema nga nahulog na sa kalibog. So magbilin ko ninyo og usa ka pangutana para sa atong pagpamalandong. Base aning sumbanan na atong nakita gikan pa sa ika-19 nga siglo, unsa ka hitsura sa panahigalayay sa kalibutan para sa relihiyon karon sa atong panahon? Unsa kaha ang mga epekto nini? Usa ka butang nga angay gyud tingali natong hunahunaon.